LRG o lahi rayud. 74 anyos nga tigulang nga gi-adapt isip anak sa iyang magtiayong higala. Iyawa po na niyo Anong haning gi-adapt nila ni mga katropa? Atong sayron mga kaigsuunan ang maong report sa ato ang LRG correspondent. Pinakabagtik, pinakaantigo o pinakakaraan nga reporter sa XFM, Lolo Amado. Salamat kayo sa pag-welcome my beautiful name. Usa ka talagsaon nga istorya sa gugma ang natala sa Pennsylvania. Oman legal nga gisagop o giadap isip anak sa magtiayon ang ilang 74 anyos nga higala. Opisyal nga gisagop si Ryan o ni Ryan o Jessica Fiscus, si William Bill Staines. Ingong resulta na dawat ni Bill ang titulo sa Guinness World Record alang sa oldest adoption sa edad nga 74 sa diyang giaprobahan ng mga papeles. Ang pamilyang Fiscus nakailan ni Bill kinsa kanhi magtutudlo ni Ryan sa bata pa siya. Sa dugay nga panahon, nagkasuod sila nga sama na sila tinuod nga pamilya. Wow! Ang ideya alang sa legal nga pagsagop nagsugod isip usa ka pagi alang kang Bill nga mahimong miyembro sa usa ka organisasyon sa mga veterano nga nanginhanglang mga paryente nga nagserbisyo sa militar. Wow! Apan labaw pa niya na kini tungod sa ilang lig-on nga bugkos. Malipayon usab nga gidawat ni Bill ang iyang bagong tahas isip anak. Og mingon nga usa ka katungdanan nga mahimong bahin sa pamilyang Fiscus. Kumidya lang unta, pero seryoso ang ilang gugma sa matag usa. Mo katong balitang LRG. Ako si Lolo Amado, dili gwapo, dili macho, pero delikado. Sa mga chicks, advance Merry Christmas kaninyong tanan kay December 1 na. Bye-bye.